Paniod to mga kaidol. Ang sudan dolo. Bulag nga tamban nga gisugba. O tail sa yubab. Iguptag sa bawaan ni mga kaidol. Sudan na mo rin bukid mga kaidol. Bulag kang gisugba oh. Kayo? Balon sa akong body. Dugnas din may mga ka-idol kay mahal kayong lubi. Dugnas may. Makapalitag kuan binlod padugnas pa na mo amo. Kanala kol? Lamig yung sinog mga tamban mga ka-idol. Masudan sa bukid. Ah. Dok. Tagas na bulak mangga. Tagas na? Balay ba yung istihan na balay. Ah. Kaon eh. Ah. Luto ini mama mga ka-idol. Nilagang tiil. Ako mama. Kita ni sa pangwaswasa kako. Ina. Kanon nga mais mga ka-idol oh. Mais. Lamig ini. Parisan din sinugbang bulad. Ah. Yummy. Daog na. Gawa ka isnak si Bibing kanina. Umulugsong ka dahil naman yung sa rumata dito sa 23. Ako ito balas. Karon nga ko kabalik og kaon og mais mga ka-idol. Habang informata nyo. Lamig kay mais gud. Ito ang nabili ng pasto. Huwag ko na kusubida. Dasok busog mais. Kung ko kailangan silika ba? Mga tayo pakot ang tali ni ganyan. Yan, ang alutan yung kamot na tingin mo gapon. Nagkasagpas. Kasubida mo ito ba yung ugwan. Himuan talang itong pasun tatong ligid. Yan, butangan nagkail. Ang dinher ng tao na ligid. Sunod. Hindi ka na, dili mo kan yun. Sibihan ka mo, madlock. Muli ko siya. Dili siya tunog sa kwan. Muli ko. Lamig kay mga ka-idol ng kaon. Ano na nag-iagya itong kwan? Silang dulo bitaw ka itong trabaho ni... Hindi yung... Kwan ba? Ano, wala ko dahil ito. Pangpang ko ito. Itong na pangpang ito. Hindi nilagyan akong kamagaya itong naitugas. At yung trabaho bitaw ni... Manong? Ang katong balay yung manong. Hindi
rin ka agad. Itong kabila itong nagtugas. Ato. Itong tugas nga dapat ilang kulay din mo. Dami nga sa mais mga kaidol eh. Ha? Sirado. Nagsalita na. Ah, Kung ano naman gina. salamat sa paglantawan ng video, Adol. Ayaw kalimut og follow and share, Dol. Apili po din nung react di, Adol. Salamat.